para sa basic nga Python list tutorials. So ang una na kong gibuhat diri is butang taog file list is ang file list diri is kuan sa kanang blanco siya, wala siya sulod kay para diri nimo isulod ang list of numbers, diri nimo siya i-store. So proceed ta sa list. Dini sa system na akong gibuhat, mag-choice siya diri sa depende sa system nga imong gibuhat. So ang atong tudlo sa kuan karon, atong ipakita gamay nga pamaagi lang is ang list. So select the program to start. So mag-practice man ta sa list og gamay lang nga mga pamaagi. So press na to ang list. So number 2, so enter. So dinhi sa how many number you want to store, miski pila ni mo ni siyang gitawag ni siya range. So for example mag-try ta og 5 ka list of numbers. So enter nimo any kind of numbers, dili lang sa mag-error siya kung numerical or mga letters. So for example 2, 3, 6, 7, 9. So that is 5 value list numbers. So nakabutang sa dire list R 2, 3, 6, 7, 9. So ipakita na ko sa inyo kung yun sa magkuan sa ta dire sa list R. So list, so din sa list list R. So ato sa siyang para di siya magpadayon. Yan. So ako siya ibalik. So depende sa inyo kung unsaon ninyo pagbuhat. So for example ganina sa for example list. So enter ko sa number 2. So mag-ask din mag-ask din ka sa user kung pila ka numbers imong ipa-input. So for example ganina 5 man to. So ato sa utron 6, 7, 8, 3, 2. So nag-error siya kay wala man ta naka-entry. So dapat mag-entry gid siya, og mo-entry gid ka og number, addiser ka mo enter kay mo error man siya kay dili na daw ato ng blanco kay wala man ta nag-accept og mga kuan. For example like exemption ka og numbers nga, for example dapat exempted na nga number. So balik ta 5, 4, 6, 7, 8, 9. So list the length is 5. So nganong yani siya the length is 5. So dinhi sa atong code, sa simple nga code. So dinhi sa anyway ayaw lang sa ni kuan yang kaning list kani, ayaw lang sa nasa tanawa, dinhi lang sa tanaw sa list na tong code. So dinhi lang sa tanaw kani diri si n kini si n mo ni siya ang kuan kanang gibali in siya ang gibali magtawag sa integer nga imong pila ka buok nga imong i-store. So n integer siya, input how many number you want to store. So mo ning ganina, so mo ni how many number you want to store. So pag press nimo 5 for I in range n. So kuanon siya, so ang n equivalent sa 5 nga imong i-store sa iyang question. So pag range niya ni dire gawas dayon si enter din siya og 5 of numbers.
So any kind of numbers, basta dili lang letters. Kay int man, basta int ni siya integer, it means integer lang siya ang i-input. So wala siya mga o dili siya string or pwede siya float sa list. Pwede float, boolean, um, etc. Basta kay dili lang siya with combination with numbers lang, dili siya fit with letters. So diri sa file list that append, diri sa for example list, pwede ni siya i-list done kaning list, pwede ni siya ni-list done, pwede ni siya himuon og L lang, L kani, pwede ni siya og L, pero mas para nga mas ma-appreciate nimo siya, makita nimo siya, ako siyang list lang siya ang gibutang nako para nga dali na ko siya ma-identify nga list ni siya. So iyang i-append, iyang idugang sa every time nga mag-enter ka. So just for example, let's say for example, enter the next number. So pag enter nimo number 4, so nag-enter ka number 4, so pag moingon na po sa enter the next value, so that's the time nga i-append niya ang file list that append. So i-append niya ang kung unsa yang gi-type nimo sa list kini sa dire nga list. So next is print list R. Kaning file list is muna siyang katong blank nga atong gihimo sa katong walay sulod, dire nag-store. So iya din gingon dire, the length is length file list. So kani the length is 5 kay nganong 5 man, kay basta length gani siya, mag-start ito 1 2 3 4 5. So muna siya ang length, muna siya ang list R 5. So list R, muna siya ang list R. Muna siya ang number nga elements. So muna siya ang length sa value. So sa let's proceed na sa for example karon mag-proceed ta sa insert. So press tag 1. So diri sa original list, yan ipakita dire ang list nga imong gi-enter kanina. So 4 6 kini 4 6 7 8 9. So yan ipakita. Adisar ka mag-insert kamo ni siya ang mga list nimo, imong list of numbers nga imong gihimo. Yan ipakita dan. So i-ask na po ganya how many number to insert you want to insert. So just let's say for example 4 lang. Ay sorry, dili na siya mugana kay na break kinahanglan to sa utrohon. So let's say for example ta balik to list man siya. So how many, for example 5 ganina mura gyapon nakabalik lang ta. So press any key ayon insert ta og 1 kay mag-insert ta og for example 4 lang, 4 ka numbers. So there is a insert, i-ask kaniya kung ipangutangan kaniya enter the index between 0 and 4 to insert the given number. So nganong 0 to 4 man, so ato sang ang indexing ato siyang i-count sa by starting from 0 to incremental sa number 0 1 2 3 until the pinaka last na number. So 0, so kani si 6 nag-equivalent na siya sa 0 by indexing 0 1 2 3 4. So 4 siya. So let's say for example kung mag-insert ta og, so dito na to i-insert ni 2. So unsa si 2 diri si 0 1 2. So sida sa tayo sa ni 8 mag-insert. So dito ni 8 mag-insert og let's say for example duha ka numbers. Unsa man 5 6 8 anong 4 man ni? Ay 4 man dai siya. 4 man dai ang 4 man atong how many numbers you want to insert for. So dinhi sa
kanina ato sa ihapon 67. So dinhi man ta sa 0 1 2. So iyang gi-insert dinhi sa 0 1 0 1 2. So dinhi siya nag-insert. Muna siya imong insert nga to 5 6 8. So ana siya. I-question ka, iya kang ipangutanon kung asa nga index. For example, anytime ka maka-insert og numbers sa bisan asa nga how many number you want to insert. So isa insert lang taguan, example, dinhi ta mag-insert sa dinhi ta sa number 3. So 0 1 0 1 2 3 4 5 6 7. So diha ta sa number 7. So try ta diha sa 7 sa number. Paitan 500 tulo ka 5. So enter. So iya ipakita rin sa number 7. Muna siya ang ang 3 dili na siya 8 na siya. So final list. So okay. Ato sa ipakita ang iyang code. Diri sa insert. Gi-define nato siya kuan man gani kanang gi-call nato siya by each method. Gitawag nato siya by method. So diri sa insert ang yang print original list. So kato ganina muna siya ang final list. So ako lang siyang gi-copy ang format ni file list. So ang format ni file list is kani. Format ni file list. So kanilang original list. So ingon siya diri nga original list sa insert. Diri final list. Sa original list day sa katong wala pa mag-insert. Sa katong wala pa ta mag-insert so muning original list kani. Kani siya muning original list kani. Uban na sila duha uban. Sa final list kani final list nga format uban sa na sila kani. Final list kani mo na ning bag-o nga nag-insert na ka. So let's proceed sa kuan atong code. Let's say for example kung ngani taas man gani nagi pag insert na to og 555 kini si number 555. Di ba ganina how many number you want to insert. So ask gyapon kaniya dire sa insert. So how many number you want to insert. So pag kuan niya kung isang kibali gi-call niya kung pila ka book numbers nga imong i-enter sa list of numbers. So nagbutang na pugod dire index is in yapon siya number kaning if and input if kaning if is float ni siya ang list array pwede siya makagamit og float enter the index between 0 length file list but pasabot ani siyang length file list is muna siya ang equivalent sa length nga for example kani muna ang length sa file list the final list kani siya 6 7 2 5 6 8 8 5 5 5 5 3 2. So muna siya ang equivalent sa length. Muna siya ang length. Pero kung ihap ta og length, magsugod ta sa 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. So 10 ka length ni siya. So muna siya ang format file list. So nganong file list man? Kaya file list ang atong blank, ang atong kibali istoranan sa list nga method or list nga function. So for I in range count kini sa count nganong count man. So pag ingon niya diri nga count is and how many numbers. So pag range na mo niya for loop, this is a for loop. I-range na po niya si count kung kapila si count nag-entry. So mingon si
count karon nga 4, 5, 6, etc. Ini numbers nga yang i-choose. So example na to 1. So how many numbers you want to insert? So let's say for example 3. So enter the index. So enter the index kani. Enter the index between 0 and 9. So mo ni siya sa index, mo ni siya sa index kanina. Dayon let's say for example dito na to insert sa 0. 0 pinakauna gid sa pinakauna siya to insert. So enter the number. So pila ka number 3 man. 1 2 3. So na-insert siya. Automatic siya na-insert sa finally. So ang yung nakabutang dayon dire is user input value. So kini sa user input value, it means siya ang mo siya mo kapilahon niya ang imong gi-enter dinhi. Siya ang isturanan kini. Let's say for example kini siya ang mo store, siya ang mo gunit. Para nga ya ding pag mingon din si enter next number, so ya ding gunitan. Pag mo niya gunit dinhi dayon ni ya ding ibutang ni i-store din ni format file list. So ibutang niya diha for example. I-store niya. So pagkaman sa format niya og tawag nga user input value format I. Anong format I man? So tungod kay for I in range man. So range ni I si count. For I in range kini range. Ang range ni I so count man, so kapila siya nag-insert. So iya sang sulat diha, iya sang hawiran para moingon si filelist.insert nga oy na number insert. So kapilahon ni index, so ay asa man ni index isulod. So dito sa number 0. So kapila man, so user input value o kapila man niya insert. So i-insert ni user input value din print din ka final list dayon format file list para ma-store siya nga kanang ma-store siya sa file list nga katong gihimo na to ganina nga code nga blanco. So thanks for watching mga ka-YouTubers. Don't forget to like the video and don't forget to subscribe my YouTube channel.